Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 26, giuluhan og ang panalangin sa panag-uban sa pag-ampo. Ang atong teksto makita sa Malakias 3:16. Unya, ang may kahadlok ang Jehova na nagsulti ang usa og usa, og si Jehova namati og nagpatalinghok, ug ang usa kabasahon sa handumanan, gisulat sa atubangan niya, alang kanila nga may kahadlok ang Jehova, o nga nagpamalandong sa iyang alan. Kapag laom, kung ang mga Kristohanon magkauban, magsinultihay sa matag usa may tungod sa gugma sa Dios ug sa bililhong kamaturan sa pagtubos, ang ilang mga kasing-kasing malagsik sa ilang pagdinasigay sa matag usa. Tingali, makakaton kita og dugang mahitungod sa langit tong Amahan, mabatunan ang bag-o nga kasinatian sa iyang grasya, ug unya kita magahandom sa pagsulti sa iyang gugma, sa dihang atong mabuhat kini, ang atong kaugalingong mga kasing-kasing magamainiton ug magpadasig. Atong huna-hunaon ug ipalabaw sa pagsulti si Jesus, ug gamay ra ang atong kaugalingon, ug niini makabaton kita og dugang pa sa iyang presensya. Magtigom kamo og gagmay nga pundok sa gabi, sa udto, sa sayo sa buntag, sa pagtuon sa Biblia. Magagahin kamo og panahon sa pag-ampo, aron kamo mamalig-on, mahayagan, mabalaan, pinaagi sa Espiritu Santo. Kung inyong ablihan ang pultahan sa pagdawat niini, ang dakong panalangin moabot kaninyo. Ang mga manulunda sa Dios magatambong sa inyong tigom o magakaon kamo sa mga dahon sa kahoy sa kinabuhi. Ang kamatuoran tungod nga ang Dios girepresentaran isip sa inyong pagtuman sa mga pulong nga gisulti sa iyang mga saksi nga nagaingon kanato nga si Jesus anaa gayud sa atong taliwala. Siya nagaingon, kung diin ang duha o tulo nga nagakatigom sa akong ngalan, ako anaa sa ilang taliwala. Dili lang usa ka tawo magsaksi alang kang Hesus, kundi ang tanang nahigugma sa Dios magapamatuod sa pagkabililhon sa iyang grasya ang kamaturan. Ang hinuusa nga pag-ampo magabugko sa mga kasing-kasing ngadto sa Dios, sa mga gapos nga molahutay, pagsugid kang Kristo sa dayag ug sa maisugon nga ipakita sa atong mga kinaiya ang pagkalumo ni Kristo, pagkamapaubsanon ug gugma, magadani sa uban sa katahom sa pagkabalaan. Ang Dios magahinumdom ni adtong nagatigom ug nagahuna-huna sa ngalan niya, ug siya magaluwas kanila sa dakong katalagman. Sila mamahimong mga bililhong hiyas sa iyang pananaw. Dili kawa nga butang ang pag-alagad sa Dios. Adunay bililhon kaayo nga ganti ni adtong mitugyan sa ilang kinabuhi alang sa buhat sa Dios. Kapag laom, kung ang mga Kristohanon manag-uban, managsinultiay sa matag usa, bahin sa gugma sa Dios ug sa iyang bililhong kamaturan mahitungod sa pagluwas, ang ilang mga kasing-kasing mabago ug madasig. Kung maghuna-huna ug musulti kita kanunay mahitungod kang Hesus ug kalimtan ang atong kaugalingon, anaa kita kanunay siyang presensya. Usa man nagtigom kita sa matag buntag udto gabi ug mag-inampuay kita. Pinaagi sa Espiritu aron mahayagan, mapaligon ug mapabalaan. Ang Dios dili malimot ni atong nagatigom ug naghios sa paghampo, ug iya silang ipalayo sa mga katalagman. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmao namo nga man sa langit, nagapasalamat kami kanimo nga dili mo kami bayaan sa panahon nga managtigom kami sa pag-ampo. Ikaw nagasaad nga kung asa ang duha o tulo nga nagkatigom sa imong ngalan, anao ikaw sa among taliwala. Sa amo ikaw ginahangyo nga tabangan mo kami sa panahon sa among panagtigom, imo kaming hatagan og bag-o nga kusog aron kami makaasdang sa mga pagsulay nga maabot kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.